Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa bukid. Uling pa mang uso? Kamao ka ba mabasa ni ini ng ibo? Dili, pero usaray na sabdan nako anang kidibuho diha. Unsa man oy? Kanang giring-giring nga dibuho. Dagat ka na, di ba? Oh, niya na kita sa baybayon to. Dinhi ka lang. Ikaw ang pabilin din ni kay. Toto! Ayaw pagpadool sa dagat! Nikay, pagkan lang, pagsigit-sakit kay maudsaya ka. Ay, kabalakan ako. Lidigman ko. Di ko maudsa. Ayaw pagkumpiyansa. Tungod kinahibaw gyud kang matinood nga ako nakita nga nalubos ka sa dagat. Nikay, pahalag ng malumos ko. Ang importante mao ikaw. Dali na. Mupadayon na tas unahan. Toto, dili na kailangan isakripisyo pa ni imong kaugalingon aran ako. Pasagdi na lang ko. Di ka ginitaw na may tabo ni Kay. Di tagamay mong pasagdan, oy. Tuwi lang ko. Bahalag mga matay basta way biyay. Pasagdi siya ni Kay. Makita na gikan dinhi ang dagat. Kuy, mauna ni. Ato bangon ko ang kamatayon tungod og alang nimo ni Kay. Lola! Ayan, doy! Ay! Ilma! Unsa man tong kagubot sa san? Bitaw, ikuyawan mi da. Ang sawa, nawa ang sawa. Auto, na to sa Reyna. Nagbantay na to sa Reyna. Kung sa tong gisulti ni mo, Lola? Ay, kuan ba? Kanang sawa. Oh. Wan na sila buhaton gawa sa pagbantay sa Reyna. Iyan ning ipalayo sa kakuyaw. Ay, di na niya madaang Reyna. Kay amo ning gigapos. Sa, ayan nung inya manggigapas. Ay, pagbuot ni Reyna, Rosa, oy. Huwag ka mo. Ha? Usa na mo ka binilanggo. Ayaw gyud mo pagunahon na og layas, ha? Kay madisgrasya lang mo. Ha? Unya, butang imi o pagkaon kanunay. Aron dili mi makahuna-huna og layas. Ato na ibutang ang duha tipon sa laog sa mga buaya. Ay! Uy. Ay, Buwan na. intan, mahal nga Reyna. Ayaw lang may ibutang intawon dito. Nahibaw ko nga wa nako ang inyong kasing-kasing. Busa, angay lang nga adto ni mos mga laog ibutang. Mahal nga Reyna. Ayaw intawon mahimo ang laog sa buaya. Himo alam mi tiglimpyo. Ayaw lang ng laog. Di man ta kasultiana. Wa magbuot nako. Sige na, Elmo. Ah. Ibutang na sila sa mga laog. Okay, sorry na lang, Lola. Noy Andoy. Ha? Sorry ninyo. Sige, ibutang na sila sa mga laog. Ayaw ka na. Ayaw, agoy tapang mga langit. Ni na kita sa daplin sa baybayon. Oh, kadagko sa bawod, oy. Pura magsyargaw. Toto, ayaw gid padool sa dagat. Nikay, kung saan man ako pagkuha sa pilas sa lampirong kung di ko musawang sa dagat, di ba? Ano nakita ko yun nga gilangoy ka sa dakong baod. Gitilom ka sa ilawom. Kung maunay akong kapalaran ni Kay, huwag ko'y mahimo. Kadagko sa mga bawd. Ay kabalakan mo, Ibo. Maayaw ko mulangoy. Maayaw ko mulangoy sa suba sa mga. Bisan unsa ka pa kamaayo nga. Ni Kay, Aray! nausam ka ha? Sakit kayo ko lawas! Nausam man yung munahong ni Kay. Misamot man ako kakunot. Kilalang makuha na ang pilas nga lampiro. Pero asam ko magsugod, oy.
Ako nang sugato ng mga dagkong baot. Nabangi ko ninyo sa pag-unahon na kung asa ko ini pa dong. Mataon ko may baho ko nung asa ko magsugod. Kinahanglang tunan una ginindapita. Tuni kining mapa to. Tuod, ang mapa di ay. Ang mapa. Salamat. Doon ako'y masubay kung asa ko paingon ini. Ambi ni kay. Ay agad ka nagugtanga ang mapa. Oo ni kay. Ako ning sugdan og pagtuon ng mapa ni kay. Oh. Nasab. Milinog na sab. Mao na sad ni. Ang bulkan. Milihog sab ang bulkan ditong dapita. Doon ako. Oo. Ano man ni kay? Itong panugo na ni kay. Ayun. Kinahanging mamati ka. Unsam na. Guniti akong kamot. Ha? Ikay. Ayaw lagi panugo lagi. Kinalangwaton ko ni mo sa ako pagbalik. Mubalik ko ni kay. Uy, makabugong sa ako pagbalik. Toto. Ni kay. Sige. Guniti akong kamot. Oo. Asam ko ni mo agi, uy. Usam na. Dakong pawikan. Musakay ko na dakong pawikan. Kadakong baw na napaingon na mo. Unsay mo nakita sa akong umabot ni kay, ha? May higanting pawikan. Hahain man. Way pawikan ini dapita, di kay. Nakita ko kini sa umaabot. Sa imo pagabuhaton to. Unsa? May higanting pawikan nga mo doon ni mo dinis da Prince Baybayon. Unya gusto kang musakay. Apan doon ay dakong bawod nga milamoy ninyong duhaog sa pawikan. Patay di gihapon ko, bisan asa ko paingon. Og nakita ko nga. Nagisulob ni mo kini medalyon. Tinuod ka? Magsulob ko, anak. Mo ka na nakita na ako. Busa. Kinahanglan isulob mo kini. Niya. Tuwata ka na. Huwag isulob dayon. Oo, ni kay. May buga na sa kayo ang baba sa bulkan nga gigikanan sa pilas nga ito. Upadayon ta dito sa unahan. Kay tingaling maabot ta sa gibugang kayo sa bulkan din eh. Dali. Sige na. Agto ko dito mo padayon og tuon sa mapa. Dali. Hoy, Elmon! Reyna Rosa! Alatan mo itipon na ng mga tiguwa nga iglalaog na ay? Sugo, alam mo bis na unsa, mahal nga rin na. Sugot rin mi. Dili! Ang inyong gamit karon mo nga mahimong laog. Madamba ko kang! Mag-ampog yung kung mapildi ka ni Nikay. Patay na si Nikay. Wa na'y makalaban ninyo. Sure ka? Sigurado yung ka, anak? Dali na, Elmo. Ala, bilakaw ng barangan. Mura man og nasuko sa imong gisulti. Unya, pag-ayo-ayo na lang mo din ha? Kauban sa ubang mga laog sa buaya. Ikaw, Elmon, na wadyo kay batasan. Unsa? Ay, good ni mong... Abi kay gwapo ka man. Mugara ka na sa noon da. Magbaso na yung kay ni mong gibuhat na mo. Ang pag-traidor na mo. Dili ka magmali pa. Ayan! Lola, ingon ini man yun ang kinabuhi. Kung asa ka makapabor, adto ka. Ha? O sige, pag-ayo-ayo mo sa baba sa buaya. Yeah, buaya. Hoy, Ilmo! Kontra na ta, ha? Dili na ko makigsilingan ni mo. Kay kriminal kay kag-utok na. Lula, mag-unsa naman tayo ni. Mauna ni Doy. Mauna gyud ni. Magpasuok lang ta kanunay aron dili ta mabunutan sa nga aron ipakaon karong adlaw ba. Dali, musuot ta dili dapita. Dali. Layo-layo na kita sa bulkan ay.
Kanindot ini dapita. Puti kayong baybayon. Huwag kang mga lupi. Birde kayo. Hinduti mong beach resort diri da. Uy. Nikay, sakit na sab. Otto, Toto, wala na tayo igong panahon. Kinalan makuha na nimo ang pila sa lampirong. Ayaw na, Noy. Seryoso na ko, ha? Lading man gud ko. Ang mapa. Ato ning plastar ang mapa aron aris puting bas aron matun-anan ako. Lubi. Bungtod. La, ang bungtod sa mapa. Narasunahan. buti pasabot. Ngani ka dining dapita magsugod og langoy. Ha? Pero asa mo ko paingon ining langoy nako? Tanawa ninyo sa unahan. Oh, hala! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!